Dinhi sa Dumlog Riverside sa Toledo City, gipahigayon ang tree planting ug ang eco-tour. Usa sa gihingusgan sa administrasyon ni People's Governor Pambari 4 ang pagprotektar sa environment. Sa pagpangulo sa SMNI uban sa Cebu Provincial Government ug LGU Toledo City, gihimo ang bayanihan sa nagkadaiyang sektor. Nananom sila og mga kahoy isip kabahin sa programa nga Green Valentine, a tree planting and eco-tour activity. Sa maong kalihukan, gipakita ang pagpakabana, pagpanalipod o pagreserba sa environment. Gusto sa mga tigpasiugda nga madasig ang katawhan sa pag-atiman sa kinaiyahan o malamdagan ang huna-huna sa matag individual nga mahimong responsable sa pag-amuma sa atong natural resources. Salamat kayo sa inyong gugma sa kaligupan. Ang tinuod nga love, dili lang para sa usa ka adlaw. Love is our responsibility. Karon, we are here for Green Valentine, a tree planting and eco-tour activity with a message nga simple pero powerful. Love the earth, love the future. Always remember, love is not just a noun. It is also a verb. It is an action word to responsibly act and serve the people. In behalf of the People's Governor of the Province of Cebu, I officially open the Green Valentine Tree Planting Activity. Apil sa mga prioridad ni Governor Pambari 4 ang pagprotektar sa Subo sa nindot nga kinaiyahan. Ang amo lang mensahe ni Governor Pambari 4, our people's governor, nga unta ang kaniamong tanang mga kalihukan, magpasalamaton pud mi nga sa iya pagsuporta. Labi na gyud karong adlaw di iyang gipadala ang iyahang head sa Cebu People's Action Center nga si Sir Ruben Lesera. Daghan kay salamat Gov sa imong pagsuporta sa kalihukan sa Toledo City sa Green Valentine. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami po ay participate dito sa activity na ito. Thank you rin po sa Green Valentine for spearheading this activity, and ang importance ng activity na ito ay para mapanatiling balanse ang ating environment at para mapalayo ang ating mga kababayan sa mga natural disasters. Dahil alam naman po natin ang importansya ng pagtanim ng punong kahoy at alam naman po natin ang importansya ng mga puno sa ating ecosystem at sa ating environment. Ako si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.